Di ara, another day, another cooking ginalasgaw na sad mga guys. Birada na butag aap sa Yobabs din guys no. Akong naunahunaan guys, murag lami madyo kay ilutog humbaon sa ato na ni siyang biradahan guys no. Gisugda na nato ni putol-putol ay ang mga joint. Ayo na mo kumpiyansa di kay kini pagkabiradaha pinawalup-walup movement man ni. Sos, watas kay makahapak sa sundang ha. Diya nga say guys, ato na gid siyang gihiwa guys no, kay dali naman kay siya hiwaon bungkagon. Tanawar ko mga movement di Gidali-dali na siya nga pagkadigamo guys, kay gusla na pa tibuok kalibutan gyud. Ja, dali ara na humman oy. Mura mag-magic. Wow. Matik pag humanog digamo da guys, ato rin siyang hugasan din guys no. Sabay sa wilig sa tong pressure cooker ba para malata-lata rin yung style ba. Unsa nang taon man. Tanawar ko naong uyog-uyog na dayon no. Paluapan na tong tubig nga gikan pas imbornal. Ay siyempre daghano na to gamay kay para mahurot gyud sa kalata ba. Paphaan dayon. Pinulpog sa espalto nya gipaluapan nig asin nga balik 4. Pati cerns dayon nga anghit pas angso. Kya dia pa lang oy. Manuot-nuot na yung mga kalinamnam ba. Mikos-mikos din nga pinainsan nga style nya takluban dayon. Ay siyempre pag humana tong taklob dia tutuan na to na. Nya diri na bota magbirada sa tong mga lamasitas guys no. Ato na nang giandam ni atong ahosers, bombayers, ug siliherns. Gitagod-tagod na nigmaayo ni atong bombayers guys kay mo man ito panggisahern sa tuang humbaerns. Abti kay na makatadtada gisunod din ning sili ispadahern. Automatic din na siya gisawilig des kilid nga murag sip-on. Pag humagdigamo sa mga lamasitas guys, ato na nang gipagawas ni ato ang salmons guys no. Kay ato na siyang kilawan murag lami man pod mo ipares des kinilaw. Automatic paspas kay na makatadtad si ship dia. Nya pag humarto hiwa-hiwa nitong salmon guys, ato na nang gisunod ni atong crab sticks guys no. Kay ato isagol siya kay murag lami-lami man pod siguro ni ato ra siyang testingan. Gisunod din nato atong loy aherns guys nga wag ibarat daghano na tog maayo ba kay para muhalang-halang si mong tilaok ba habang kinakain. Matik na rin na siya. Ito na yung gisunod niya itong bombayers din guys. Ugwasan na dugay guys. Whistle na giniya ito ang pressure cooker no. Kilabra kayong pangyayari. Ato na yung gipalong din guys. Kaya ito siya parelaxon ba. Atuwa din yung gibalikan na itong kamasitas guys no. Kaya mo man yung makapagbibigay ng kalamian sa kinilaw. Pag umag sa wilig na skillet guys. Ato rin yung gibrihan itong pressure cooker no. Kaya itong gicheck niya ito ang TLerns. Yag, uyog-uyog oy. Automatic din na siya guys. Ato na siyang gibalin sa itong bawel guys no. Wana, ready na gini panggisaherns. Atuwa din yung giyabo niya yung binukalan guys no. Kaya di man na siya puslan. Wala na to gilangay-langay guys. Butangan na yung mantika na itong pan din. Kaya itong gisahan sa itong mga lamasitas. Dali arjug kay kagisahan. Dali ra kay mga movements din ba. Diyan ang laay kay gisunod naman dahil niya itong mga TLerns. Kay aroma comes out naman. Pag umagbutang diya guys. Ato na siya mikos-mikoson dayon. Kay para manuot-nuot ang iyang mga kalinamnam ba. Butangan na yung asite nga itom. Dagan-dagano na ito na gamay guys. Kay para mo lata-lata pag yung maayo ba no. Sigundahan na yung toyoherns balisingko. Wala na kay parat-parat gamay no. Sigundahan pag yun na ito nag-dark soy sauce guys. Kay para mo itom-itom ba nga murag kibot. Kutsarik day nga balidaghan kay para mo linamnam na yun. Bigwasan nagbalik og pinulpog nga espalto para mo sangit-sangit si mong tilaog kerns ba. Butangan na sukang pinokurators nga baligamay lang kayo para makuyawan gyud maayo. Og siyempre ato ang aromat si suning dayon kay para mo manuot-nuot ang iyang kalinamnam. Pinakpak din nga sili para makaubo-ubo kasi ang kalinamnam para mo sulirap imong mata ba. Automatic karaw-karawon din nato na siya. Sos tanawang naungaw, nagpanilap na ko. Pag humana na to din sa takluban no nya atong tutuan kay para maluto dayon siya. Na luto dayon dali or kayo Mao nang ayaw yung sig pilok-pilok din ya guys kay para makita ka sa mga galawang ninja ba. Sos tanawang naungaw, gauyog-uyog ba. Ganang nang oy. Usa pa man buhaton na ato na ni isunod din nato ang banana blossom guys no. Ato na siyang i-spread kay para okay na jud kay siya ba. Takluban na nato sa maikling panahon pag abri wala na cooking na. Di na gini malalis ni naungaw. Sus. Diyan ang laay kaya ato naman yung timplahan niya atong kinilawerns. Butangan din ni concentrated limonsito niya atong gikamot-kamot ug atong kumuton ug maayo no nga murag kuan. Atuwa na siyang puga-pugaon ug maayo guys no para mugawas yung mga kadugaan ba. Gipaluapan din mga lamasitas nga wag ibarat dayon nga awas-awas nas kadaghan ba. Sheesh! Kanipis. Pag humanog lapag sa mga lamasitas diya guys, gisugundahan nila ito sukang pirakurators no kay para makuratan ka ug makasulirap yung mata sa kalami ba. Wow. Pag humana na guys, butangan na rin siyang tagip-tip nga asin ug bitsin nga makaupa og ulo no. Pag humana na guys, ato na siyang karaw-karawon ug maayo guys no kay para munuot-nuot ang inyong mga kalamian ba. Paspas kay nakadigamo na kay Tom Jones naman kay tibuok kalibutan gyud. Nya gibutangan ta na siya gamay kay limonsito guys no kay murag kulang-kulang ramang kayo nya sabay karaw-karawon ug balik. Diri araw hukara na ba nato ni ato na siyang tilawan kay gapanilap na ta siyang dagbay. Grabe sus gamantikang agi ba lami aging nong uy. Sus grabe testa nilaw. Tiyaga pang hinawa ko murag jikwing ka. Yobabs.
Grabe. Wilme. Hello. Wak di lami. Grabe. Ayos. Kita-kits na sa tas next video mga hinampak. Wow.